Anyang laki din! Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. Open po ang Leia Salon mula Monday to Saturday from 8 o'clock in the morning to 7 o'clock in the evening. Umay kayo na po, agpapintas! Yuhuu! Hello, shoutout po sa lahat. Apaw, mayat ti vlog mo abasan. Da kayo magayam nana. Na yung pag-abigat yun. Nagsapa kayo mutang. Wan, nasapa ako na nga imay dito sa salon mo. Ta, amangan nga men, no adon to ti customer mo into no aldaw. Sa bagay mo di ah. Oh, kita niya ti paramid yun nana. Isim pamanday ti boko. Pukisam tanay, nagpudot mo ti panawon. Summer nga minen. Aywan nana. Ay, ura siya nga ron. Kat marik na akong ti bara, ti ayat na kanya. Ay, ti panawin ko na kuma. Anya, ay sika talaga. Ado ti amom nga. Ay na, adwa talaga nana. Oh, anya pa ti ipasimpayaw. Amo ngagpadalos kayo pa iti ko ko. Ay wan, iso ti may sapay nga imayak. Ipadalos ko ti kukukan ka. Sige, sige. Agi na kayo pa ibit nana. Rogyak ti bokyo after a minutes. Nag-feeling nga talaga day bakla kahit kailan. Kunamutla, no? Ha? Mabitlangan riyan. Ang sino man ang tikap-apang? Dati man eh. Kita ang amin dati vlog ni Bading Ije Pilipinas. Feeling naman kat nagmayat jay salon na. Anya? Buyaom niya min Nag-comment takpay nga rod. Nagpangit day ta salon mo kudak man latan. Nagturid ka mo tanan ng ibagay tikastan, riyan. Apay ko mga agbuto nga katpod nomat. Nakaalalas matay salon na. Leia salon kon na pay. Sika talaga. Bayam ta ka dilatan. Anya ngitin comment mo. Maalasana ka talaga. Iso nga in comment ko, naggalas na ito salon mo, kunakon Anya langan ngiti makunanan lumabasa na ti comment mo. Ayawan bibiyang ko kunak tumat. Tinapatag kanyak, kat na i-comment ko, ti kayat ko nga i-comment. Anya lakit din. Naiina. Ay, Diyos mio marimar. Unay da ito ako nan ngay. Hay, sus. Oh, Nalabas. kasalamat lad. Danang kadal di tatuldim iti panagikis mo. Ay, kita man da ito comment ni Andrea dito post ko. Unbelievable, oh. Kita mo. Ne. Ay. Apa nga akastama tante ikumkumit na dahi ta babae. Nagalas ka no ti salon ko manong. Ay pakanawam, ay pakawanam. Unay katalas tog na da ito yun, babae. Naka-abroad lang. Kung namutla no asino, naguyuyawan. Hindi ka latabay bayaan. Grabe. Ay, nalaki din ni Andrea. Nga naman yung mga taong nakatikim ng dolyares sa abroad. Ay, Ah, mas daaw kaya. Kat idi pa'y mo't adda dito Pilipinas kat nagalasan ti ugali na. Di nakarkarulaangan, idi naka-abroad. ay sa bagay mo't di manong. Bayam lata, bayam nga uyawan na ka. Tinapatag, kat bukod mo a salon ti ipupos mo. Kang runaan na, malaksid iti salon mo. At dapat iti drama nga anyalakit din kan gasat iti biyag a source of income mo. Ay, one man, pudno dahi tang imbagang manong. Inayon mo pa di ito income ko iti Facebook, iti binulan. Oh, Katuan agasam dat. Oh. Katuan mo't ngamin, ni Andrea, nasken pa'y nga agabroad, tapno maadan iti dolyares. Sika, uray dito'y kalaang Pilipinas, at dalat na ti makunkuna nga income mo. Husto ka manong. Sana na nasken pa mapalang agkuskos iti kubeta iti abroad. Agkadolyares laang. By the way, sana nababati pa nagkita ka lagi ti OFW. Idol ko dagita. Ni Andrea laang ti saan. Anya lagi din tayo tao. Oh, ato ito script ko nga i-record tayo, Uncle Lando. Sa nga pulo nga script da ito, 5 nga anya laki din, kan 5 agasat itibiyag. Opo, nagatumatan Leia. Bilibak man. Ay, siyempre, Uncle Lando, amumute na niya, umadwa talaga ito script ko, no adumute bashers ko. Aywan, nakitak man ti comment ni Andrea iti post mo may papaniti salon mo. Dagita nga rod kat, Uncle. Ngam, to tell you honestly, Uncle, anya, pagyamanak man nagigya basher ko, akas ka ni Andrea.
Ha? Nakunak na ita, gaputa para kanya, kit mga papa iti idea asuratak. Agkakwarta akpay angkal. Dagit taman ti pagbilbilibakan ka. Yak amo no anya launa di pagkaskasyayan na na babae. Kasla amin nga ipost ko iti Facebook, kit mas asar nga oray saan kumot nga anuan. Bayam lang, Leia. Naku sila nga apal na jay. Iso nga itultuloy mo kidni. Aramidam nga inspirasyon da ita. Ay, angkal. Siya kitag paabakan. No way. Pinanganak akong palaban, you know? Malalag record tayo kid din. Nakasagana pa yun na ito yung tripod ko tayo. I-video man, drama tayo. Tada i-post ko man. Tapno, adaman nanti i-bashda. Kanya laki din na kita. Kitaan mo, kaslago uyong, di ba? Ha? Nimot man Leia, da ita buyaam. Wan, impose naman ang dati pa nagkatkatawa na iti recording da. Ay na! Kunang matla bagbagay na ti pa nagkatkatawa na. Anya, saan ka maawatan? Ang pagkasta unay ang asar katunggal at na makita mapos ni Leia iti Pilipinas. Nagalas nga rod. Ay, payman ta komentak man. Pitlaang. Tawa ng tawa, di mo naman bagay. Kunak man. Oh, Diyos mio, marimara. Andrea, nakababay laki di kan kuana. Nung makita na dahi ta ikumkumit mo, huy. No idadak iti Pilipinas, kat mabainak nga comment iti kakastoy. Saan itan? Gaputadak mo tan dito'y Saudi. Kumikita na ako ng dollars. Siya, kakarampot lang naman ang mga kinikita niya. What? How come agasta ti panunot mo itan? Ay, basta! Mabwisit ka talaga no makikita ti post na iti Facebook. Kunam na nagdadakkel ti income na iti salon na. Kastamo tan iti dramas na. Ay, feeling nga talaga. Anya? Ay, wan! Kumentak pa man gayam ti may sa post na. Dayta. Aglulong ba dagita wrinkles di taropam? I-comment ko na kastoy. Hitaak man tilain mo abakla ka. Agbash lang arudan, wrong spelling pie. Abay, adaman ba sermon? Dahito man ni Manong, ni Andrea matlaeng, kunana, katawa y drama, ngam saan ko kanumot abagbagay. Una yan. Anya? At apay may sa comment na, aglulong ba kano nagiti wrinkles ko dito ropak. Nagbash lang arudan, wrong spelling pie. Talang ang arod no kasta. Talaga Agbas lang arudan, wrong spelling ba? Tigat nakababay. Ay, nakababay na talaga Ay, apo, day dyan Andrea. Manibod na ka-abroad, limastugan. Wala namang ibubuga, you know. Diya timang tutop iti basher akas kingkwana. Ngam aglablabas mo't manong. Ni pampanakal na ti dolyari sa masusweldo na iya abroad. Di na mga may pasimpa ti balayda. Day tang arod gayt. Isumot lang taday ti panunot ko na ita. Palastog a palastog. Nga dag susweldo iti dollars ngam. Diyak ammo iti tayo babae. Into no matutupan, ibaganan tumanan na datao ti dakas. Nga ora isoma ti mangirugrogi iti apa. Di ka latabaybayan. Mauman tulat ta ka di. Malaki din. Yagmon ti may gatang iti semento. Taplumalpasan ang mapalitadahan amin na sulit ti balay mo. Ala, mabit lang manong. Bayam dagita. Numaminsan, dagiti kakasta at tao. Apal dala ang tidaduma a pagkaskastanda. Awan kadakwada dagiti banhag nga daken ka. Iso anagasat ka ading ko. Oh, nakapudpudot ng pumanagnaka. Ay, wala na. Naggapawa kaya anti-construction supply nagalaan mi kanimanong ko iti materyales. Ha? Ada nga min balance ko, isa tinapan ko binayadan. Ay, naimbag ka pa'y tanalpasan ti balay mo. Ay, kamaudyanan na nalpas mo tin Oray sana ka naka-abroad, nagsweldo iti dolyares, kahit nakapabalayak mo na. Oray kakarampot ako na ni Andrea. Mangmusmusa di taanagan. Ay, husto ka itinay nga imbagam. Makitkitak man dagiti comment ni Andrea ka dagiti post mo. Pasig mo't anagaalas ti ibagbagana. Wala na, nalabas. Ngam, bye-bye ak. No, iso dahil ti pakaragsakan kang pakaliwliwaan na. Akit anyangay. Go! Dilag pa inday nga Andrea.
No ti Tagalog kat kunada nga wala pang napapatunayan sa mundo. Pero mayabang na. Tama, nana. Tumpak. Uyawan na pa iti salon ko. Uyawan na pa iti panagdramak. Saan ko kano abagbagay. Ngam, ayos lang. Wala akong pakialam sa kanya. Bahala siya. Wan, bay amla ang basang. Iti da ito akinabakat ko. Awan pa'y nasiputak nga imasinsaw. Wano pimintas ti biyag na. Gapo, iti kinapangas na. True lalo, nana. Ay, sabay la ko ma. No, siyak mo ti mapagasnatan nga agabrod. Saan to ko mga agbalit ugalik, nana? Gapo iti dolyares. Anya laki din. Nakababaing kalakid di kinibakla si ka. Ha? Tapay ko mamabainak kwa na. Nakita kami tipos ni Manong na Brent iti kalman. Finally ko na naman. Naimbag pa tayo dyan abaklatan nakapabalayan. Anya? Oho, imposible mo ta mapasamak dayta. Ha? Kan may isa, pangalaan na ngay kumaiti pagpabalay na kat kakarampot mati sweldo na. Nalabos ka man. Jaklapat yan na makapabalay tayo dyan bakla. Kakarampot lang di sweldo na kunak tumat. Saan akas kadata dito'y abroad at dolyares ko naman. Si kakit di man. Dolyares ang ngamnas kan pa yung agkuskus ta iti kubetang sakbay ta makasweldo. Nagbangsit pa. Ngam ni baklang uyawam. Oras saan nga agkuskus agsusweldo lang tanya. Anya? Saan apa naguyaw kadag iti OFW? Ngam no si kangamin anak uyaw. Day taterumpanggan ka. Adamat tinakita kapos ni Andrea nga umada ni kanong ti panagawid na. Oh, kasta ka day, manong. Kano ay ka na? Diyaga mo. Basta nakita klalim mabas mo't iti newsfeed ko. Gusto agawid. Damno may naipakaamo dito lugar tayo. Anagado ti dolyares, ornong na. Sapay la ko mga ruta kasta. Nakalaslas-tog. Saan ba na panaguyaw? Ngam saan da abukod ti daga nagbalayan da ita. Anytime nga ibagatakin ko kwa apumanaw da, kat awan maaramidan da. Ngam no apay mat kami nakasya iti ugalinan niya. Kasi tinakunam idi manong. Idi adapay ni Andrea dito Pilipinas. Nalastugan. Di nakarkaro man hindi nakapan ijay Saudi. Babay na anak kumaita do apalastog na no napan ijay Saudi at turista lang. Ngam no kasjay mo't anapan ijay ngagkuskus iti kubeta. Sakit naglastog pay lang. Ultimo. Isuma. Naimbag kumaano, da pakakitaan ako nada. Ngam awan magngaron. Sa bagay, pulida nga di kasta. Kan may isa, amin damat nga kakabsat kat kasta to gali da. Lalaki man wano babae kat naglalastog da. Nagringat agpalpalastog nga awan mo ti pakakitaan, mano. Kababayin laeng kadagiti tattao. Anya laki di. Oh, welcome home, Andrea. Nakaawid ka mo't gaya man. Ha? Ay, wala na. Idi na minsan pa yung aldaw kasta ka day. Kat kumusta ngay? Ada siguro mali-mali ta adulyares ng inawid mo niya. Ni nanamat. Undertone ti pa nagsasauyo Undertone nga ibagbagamat. Nakunak day ta makitkitak ngamin dagiti comment mo iti post ni bakla. Ibabash mo pa'y nga raw. Anya? Total, kat kasinsin kumat ni Guryo, nga akin ko kwa iti dagaan nagsaadan ti balayaw. Ibagakkan kwa na, apapanawon na kayon. Tadamat siguro ornong mo na dulyares. Gumatang kan iti kabukbukudan yaw. Nana, saan kumamot akastaan? Oh, apay kumaasaan, no agbash ka kat nalabas. Kakarampot ko nampay kinibakla. Ngam, look at him now. Napimpintas nga amang tibiyag na ngamsi ka. Anya? Nakaskas daaw laang. Tas ikapay nga awan pa'y tinapanaknakan na itibiyag kat naglastog ka. Amin akin nalastog kat adamotan kan ka. Ay oo na yan. Nana, ibagam ka dagiti kakabsat mo. Saan kayo unay ang naglastog? Tawan mo ti ilas lastog yaw.
Maawatam! Oh, long time no see, Andrea. Oh, si Kamat Gayam, Leia. Wan, siya nga rod. Kit kumusta nga iti balikbayan? Siguro, so many dolyaris nga inyawid mo anya. Anya? Ay, kumusta nga eh. Abay, katla ka pimpiman ita. Idada ka pa ijay Saudi kat agkakanat ti comment mo iti post ko. Pa-share ko naman. Si Kakit Dimat. Angaw ko laang matay jay. Angaw tarupam! Ha, amom si ka, nagalas na talaga ti ugalim. Kinapudno na, nakababain ka. Nakapan ka lang ijay Saudi, kunam lano asino ka, nga guyaw iti pada matao. Pasensya ka kuman, Leia. Pasensya. Naimbag ko mga rudano, nagawid ka, kit 501 a Levi's, dagiti kawis mo, kas kada pantim tamamati ngam saan mait? Anya? Mom, sakbay ka nga guyaw, kakarampot ti sweldo. Nasken nga da napanagkam dito yung lobo nga pakakitaan. Mapainak kumaking ka no napangkay dyan Saudi at turista laeng. Saan mo? Mano a years mo ijay. Agpada tala nga makipurpurdiya laeng. Leia. Leia nga. Laylayak ka, dilam na eh. Da kayo lang di pamilya, naglastog, nga mo tilas, lastog na. Anya laki din, apay niya tilas, lastog nyo anya. Kapuno ka man. Aday ta, kas ka lang harod pimpiman nga po iti na ibagbagana ken kaday jay nga inuyaw mo. Alis. Di ka lang amin maaklon, pimpinta si biyag ng ka. So akas ta kakenkwana. Saan mat akasta? Oh, apay nga rulakas jayating kung kumet mo kan kuana. Ura si nuket maasan ken makaunget mo't Saanan ang maulit pa'y? Saanin ko na, tanakariingan day tamat maturog a panunot mo. Pilyam nga minti ibabas mo. Promise. Saanan ang maulit ko naktumot? Andal day taken ka. Asaan agaputan naka-abroad ka, kat lumastog kan. Baga ampay kid din akakarampot ti sweldo na. Naglastog ka. Naragragsak matibiyag dang si ka. Anya lakit din. Isong agbaliw ka man. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Rene Lakay. Nagadon tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake. Agarami dak iti cake. Sikat ti para deliver ko Of course. Kadwa na. Tapno adla usar na di tricycle ko. Mala, intang araw na nagpalingke. Gumatang taman iti ingredients. Rugya kon ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamata na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidalakay. Mapantapay gumatang. Makauray mo dahil paggatang Saan mo't pumano di paggatangan gard? Intake din. Kakaiso na nga ado tinagurder kanya. Bakit? Nagadulakit din na ito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito kusina. Iso nga mapano ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan nga agpasada? Gana na pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake Amo kaya mo tagbake. Amom, umay katay sa ganam nagiti asukar kas kadari na. Kasano nga siya pa nagpasadak mo? Bayam day ta pa sa pasada aday ta. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga itasan ka mo ito nga paspasadan, paray. Walang nga rin pare. Diyak masangon. Ag-deliver kan sa kanon, paray. Anya nga deliver mo? Cake pare. Jay aramidan ni bakit ko. Mayat madlaan.
Mayat ang kahit kulat na tagpasada pare. Ay, wala. Kasi kati presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka nagpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayan pare, takasaritak man ni bakit ko. Oy, Rene! Rene! Nay ko, apa si patim ti pingping ko nga. Masaamon aday taari na kan asukar. Kung naman lumaturog tan bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagadun niya naramid ta. Kurang, adanayon nga orders. Dagbay kat makaramasin iti banog ko dyan. Anya aramas asasawom. Sige, kaya nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, ni tricycle mo, dagiti deliver mo? Wan bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas asa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagiti kamimbrok. Ay, saan ka nga agpasada? Tulungan na klangan iti negosyo. Anya? Awan mo titong tungan ta akas ta. Siyak ti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami ti panagpasada ma. Bakit? Kat kasalungay nga rod ti kina-presidente. Amugmat, ang nabayag kon nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dahi tang arapaap ko. Mao din dahi ito i-deliver ako. Bet, tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Nene. Awan sa apay mo ti tao. Sa apay dakkel ito in order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksen. Aw, nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Isa ka din tayo cake ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia. Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita mat. Ay, sus. Nagatidugtag na kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kamit! Agtugaw ka Anyay tayong tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nila kay ko Asos, ayan nila kayo mo. Ang mga numakita nak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laang. Adda nila kay ko ijay abroad. Di nan sa kayat ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nila kayo mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo tay jay. Kwarta laang mo ti aday ti panunot na. Di na amomot nga dapag ka sa pulak. Kas kumaitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Huwag mo ta. Ramanan taman kiti daytoy. Oh, cake. Amom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito. Na-deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya ngay tinakuna dagiti customer ko. Anya, ikaw mati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dya insend na. Dinuble na mo ti bayad na. 1.5 kuma, ngam inaramid na mo at 3,000. Kita ane, Ni bakit man?
Ure mo malay, dagkat dito ropa kung cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapasyar ka dito balay, pare. Nairanta danaskin nga bakaking nga, pare. Anya day ta, pare. Kumusta nga ito yung negosyo yung kanibakit mo? Isang samo ti pagbaknangan yan, pare. Saan mo't, pare? Ngayon, napagsasaritaan mi ti mga ibotos, iti barong opisyal, iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? kitsanda ka mo na makikita nga, paspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Ay, pare, sana. Umayak agpasada. Kitsanda kan sa amin, palubusan ni bakit mo? Kasaritak ni bakit ko, pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbig ka ita cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga iti aramidon ta? Na, rinabihimot lang nga nakasta bakit? Awanan ti sa baling aramidon ta, no saan nga agbake. Agririkan? Ah? Ah? Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibig ta. Nagngina, raman am den? Nagaduan na ibig, awan pa'y naramanak uray maysa. Ay agmasa ka din iti arena. Bakit? Mabalin na maturog tamot ko ma. Ay saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino dagiti nag-order? Mado, kita order ni Bet. Special cake ti order na lakay. Aligo, nagsakitan takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arodan. Mapanak man lagi deliveran. Ne. Agrek-reklamo kan samot ten lakay. Sino kumatisan nga reklamo iti kastoy? Awanan, sukatan dakon nga president. Kat bay an-anwam ti posisyon mo na awan mat kwartam. Bakit? Para man itikik mo. Ay bayadam? Nakangingina? Kan nagrigat ti agaramid ang mamag. Diyak pa'y amo, no niya tiraman dagiti cake nga raramidan ta. Awan ti raman-raman. Ah. Bakit di ag-deliver? Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka latabet. Sa bali man ang ti kolor na ti kukok. Wan nga ron, ad si Mexica dita kukom. Agap apura ka di? Saan ba tunay? Kayat mo, ramanan taman na ti cake nga in-order ko kini bakit mo? Una! Nya! Ramanan ta nga ron. Kasjay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet ah. Anya ti raman na? Sumamit nga umapgad. Apay ni ramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay among ti raman na, special cake tayo ah. niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, ti bayad na iti in-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apay, saan kang agkatawa nga? Ada sumsumrok ti panunot ko kat. Anya dayta. Damagam kiti ano anya man ti order na akik. Taaramiden ta dagos bakit ako. Special ka day? Agmasa ka din iti arena bakit? Ni baka mo na. Oy, manang Olivia. Si Kamot Bet. Apay, insardang mo ka din ti agbake? Saan ba? Apay aya? Agordara ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo ah. Nungay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake ah. Tay ado ti icing na.
Umay mo man ramanan na ito yung cake nga aramidak. Nasamit unay dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyan nga ron kayat tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka. Saan mo akayat? Diyan man di order ni Betty ibekta bakit? Makadlawa kun kan ka rin Saan samutan na nasaya at mapaspasama ka? Tila pang panunutam. Apay nga ron, adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko a cake. Umay mo ramanan ko naknay. Na, apay makaungat ka ngay. Jay cake ni Bet, kaya't mo aramanan. Idinto tatay ti cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan kunak na Umay ko ramanan. Ngam kalpasan na. Mapanta maturugan. Katwa na. Awanan tagbik itarabi eh. Pare, ag-meeting tayon. Nay, kunak man no saan mo na masangot ang pasada, pare. Masangok itan pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni bagat no? Saan pare? Adan inala ni bakit ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jay lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga rodo na iti meeting, tas ikamit ti presidente, pare. Hello? Hello, Manang Olivia? Na-deliver ka din, ti order mo a cake. Anyamot tan di para deliver mo. Lakay lang aro dun, bungal pay. Ni uncle ko, dayjay, apay aya. Apay, sigod a para deliver mo gay. Lakay ko, dayjay, saan nga ag-deliver tagargaryam samat? Sumayat ka mat. Ni, saan mo't ama ng Olivia? Anya ka laki din? Gaputawan ni lakay mo, pag interesam ni lakay ko? Ay, ag-drive lang nga, iti tricycle. Ramramanan mila ang day cake nga aramidam. Hay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarikat numawanan ka iti customer. Ay, uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Niya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ululitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita, Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud daw matibagbagak saan aya. Ala, wala na isuti ko na. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawatam. What? Oh, apa kasta ti lang ang Bert? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkaruan pa lang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Winggayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro kasta ti lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Hay, dayjay man nga Antonia, makabuisi ta talaga. Ha? Ket, kaano pa ay nagbalin na saya dayjay nga Antonia? Ket kanayon mat ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itakano abulan ti February, kat bulan laeng dagiti adda kayan ayat na. Nukasta saan mo abulan? Nalagip ko manen, di palang lukloko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman dayjay nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di palang sasauna.
Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para laan ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kaslata kaktos ana pintas. Uray awan sibugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na. Nakamagmagamot itsura na. Kanya laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay kumaking ka. Sa dino, ate ka mapapanan. Salud-sodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo mananakayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at mat kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa kak unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak di papanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sa kak talaga. Day, magkapayan to niya. Bigbigat ang nakaragsak ka. Ha? Ay, katuan ti Minda. Naragsak talaga ti bigat ko. Ay, kat, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko. Amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak ko naktumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew. Aniya, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpud mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas talaga ti ugali da nga Antonia. Agasem man, no nangalaan na iti tured na ang ibagay ti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak ti kasjay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung naman nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay, apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabi natin ti puor na labas. Pudnomat, ngam no agsasaw na yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasahan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kano. Ay, ti awanan baen. Enton maminsan nga ibaga na paiking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Nalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka ma. Mamin anok kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latan no, Berta. Anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka. Nag-date kami kinilando. Iji bahay na ba to? Intun umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada kadimat ka-date mo? Hoy! Anya ko mati bibiyang mo noon kadit ko. San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful. Loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Nakangis-ngisit mit larot.
Anya laki din. Kas jay man Antonia. Uray saan mo sa ludsudan kit ibagbagana. Wan nga ron, saan ko matasal sa lubsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbagahan nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras, makapuling tidikki na. Kapansin masyado. Nako, naimbag ko mga rudmet no gwapo, ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay niya, kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal-taw na mat, ah? Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso, te aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo, nabilang lang, iya foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo din, nakaraing Antonia. Mapana kaya store nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw ang kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, ah? Apay, malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaiso na akwat. Nasamsamag ngaminan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Ungag pa isaw, nagsamoy jo. Kin, apay, masapol pa ya, pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apukisak lando. Agnet gatangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano ang mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Iso asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't, Antonia. Tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib tapag focus ko dito Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rodya. Ala, man na dito kartibon, taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsapat talang nga rodan. Ngam di ka pa'y saludsodan no an anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayat ay ibagbagam. Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Ay, anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo, nakakayang kamay. Apay! Lando! Nakapukisak yung nakartip ko matan! Natipigan ni Timati Timani-Manikam! Anya! Unay! Tama na! Nagsakit na talaga! Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalim mo tisibar. Ay, sumad-yamad dala ko na! Nagsakit lang daw! Nasa na ti Valentine's
kang lamyaw. Nakartip ko mo yan. Kung ako nabuok ti nakartip ko, di mani-manig magayaman. Na yan. Oo na yan, hindi ka to pala pinag-umasag guys ah. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's. Yung saan magayam. Salpag kita. Kanya rin yan. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ayun na yun na ti kastoy. Oo na yun ure ko mama no, nag-usar ka ti ko. Sipa. Nagkarungamin ti mabalin mo nga usar eh. Kartipela mo ta nakatagtarag. Nya nga ita. Natipingan lang aroon tamani-manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data ijing agpaspasyar. At data di ti unag ti balay. Sa lang aroon na makitan, pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka nakitikin ang kantsawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita nga ibagbagam. Anya? Kailangan ti may bagada. Numamanda na kartim mo ti manimanay. Tipping lang aro. Una mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwit. Oh. Ay napaw, gungunam. Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo ah. Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din napasama kina Antonia aparamag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sasana mo nga minachismosa akas king kwana. Apay aya. Ket no nakartib na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What? Wen, Beshi, gunggunana ko nakngalon. Nakaamam mo Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no. Kina pala nakakitipping na. Diyan mo. Ay, una yan. Apay natippingan ka na. Di pala nakartib abo ko. Kumangarod Tapno adagong gunana anak uyaw. Kaya nagapgasang nga eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Tanakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Isa natipingan. Di pala nakartib abo oh. Tapnawanan na bate. Kasi man nilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mat. Idadanas takmat. Kaya bag ano mabalin pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulaan tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbag isuda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo tin nga naguyaw. When tawanan tapa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngamno sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, kitagoy uyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, oh. Anya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanya kon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! I-live ko man kit di pa nagtrabaho tayo. Ha? Live nga ibagbagamat lakay? Wan bakit? Tapno isuman pa'y dagiti mainayon na followers ko iti Facebook. Adumat kit di Hanggang no adda pa'y mainayon, di nagsaya atayin. Ay, kadwa na. Ag-live ka nga ro, tapno umado ti followers kan viewers mo. Mabait lang arod taala at distan. Rugi akong ti ag-live. Anya ka matalani? Nabayag ka dito yan. Ngam saan ka pailangan nga nakasursuro? Saan mo pailangan nga mo dagiti aramitem? Ay, sorry manong. No daduma ngamin, agpaisuro ka. No adda maisuro kan ka, denggam ana imbag. Ay, wala ni. Gusto ti bagbaga ti asawak kan ka.
No adda nga min may suroken ka, denggam ana imbagwan. Sorry po. Sana kasta sorry laang. Denggam ana imbag kunak. Tapno ammom ti aramidam. Sana kasta puro palpak. Mangimbayag kay ti trabaho. Anya? Ay, palalo magtandagi dyan nga agasawa. Apay nga taakas dyan ti ugali da. Bay amlaeng, idi pay kas jayan ti ugali da, naglaing dang agdilaw, kunamla no isuda ti kalaingan. Oo na yun. Amin mat apagtrabahuan. No agdadamo ka, kat adalampay nga umuna. Apay, isuda nga ta ididamo da asumrak iti kasta at trabaho, kat nalaing dan adagos. Day tangarod, saan da panunutan a nagrugrugi damit idi akasken ka. Ay, kas jay dagayam. Kas la isuda ti kalaingan. Nagalas pa'y ti pamay anda mang isuro ti kakadwada. Nagsakit tinakam ko, iti inaramid day jay adino kanyak. Nakalive da pa iti Facebook, ado ti agboy-boya. Sakit ijay na nga imbaga, anabulanan akon iti kastoy at trabaho, ngam sa anak kan ama kasursuro. Ay, una yan. Nalabos at talaga ti ugali da. Iso nga ado ti maas-asar kadakwada iti kasdi nga ugali da. Saan laeng nga ijay ayan ti department tayo, uray ijay management. Kasta ka di? Wala ni, ado ti akin kagura kadakwada, gapu iti ugali da. Ako namla no isuda ti kalaingan. Gambay amlang, addan tulat ta. Aywan, saan nga amin nga aldaw kat kukwada? Nyalakit din. Nagalas at talaga ti ugali dagiti nga agasawa. Un nga rod, kunamla no isuda ti kalaingan ijay trabaho tayo. Anya laki din. Imbis nga isuro da iti nasayat nila ni. Saan mo? Tay babayin da pa iti Facebook live. Anya nga iti kaya dasaway. Ag-live da iti Facebook. Sada ibabayin di tao. Tapno la ipakaammo da iti viewers ken followers da. Nga isuda tinalaeng. Kasta kaday. Kasta talaga, pabida dalaunay. Amin tayo kat napadas tayo tinagrugrugi. Iso nga ammo tayo, asaan tayo analaing adagos, idi kasirsirik tayo iti dayto at trabaho. Di da mapanunod da ita. Gaputan nagari iti panunod da nga isudan ti kalaingan. Uho, kalaingan nga, salbag kidi. Ado ti mas nalalaingam isuda. Ngam awan tinangag tayo nga imbagada nga isudan ti kalaingan. Ay, una yan. No apay mat akastada ah. Masapol da pa'y ti mangibabain iti Facebook live. Iso ang nagsakit tinakam nila ni. Sapay nagpadaan da nga agasawa. Ay kit ore asino mo ta. Agsakit at talaga tinakam na. Anya ka matan, talaga saan ka makauawat? Ha? Imbagak matkan ka kastoy di aramidam. Ngam talaga saan mo mauawatan? Ay, sorry ma'am. Ulit aklaangan. Unay kan, talaga saan ka makauawat? Manon adaras nga insurok kan ka, ngam aging ga ita, awan latta tinagbaliwan ti trabahom. Anya lakit din aya. Anya? Ala, ulitam tinaramid mo. Wan ma'am. Ay na, nagsakit at talaga tinakam ko sila. Bay amon, di mon panunutan ta ma-stress ka laeng no iso akanayon tilaglagi pem. Amom, saan laeng asika tinangaramidan da iti kasta. Adon ti imbabain da nagtrabaho dito eh. Kasta ka di? Wen, iso nga iso ti makagapo, no api ang nagpapanaw dagiti daduma ang nagtrabaho dito eh. Gapo iti nagalas nga ugali da. Nagalas ti ugali da. Mabalin namat nga isuro, kan ibaga iti nasayaat. Ngam saan mat? Masapul na pa'y nga ipukaw. Tapnula ang mangagda nga ta, iji bangir a department? Katuan, tapno ipakaam muna nga iso ti kalaingan. Ngam di nalaam mo nga amin damat ijay bangir kat marururod kadakwada. Ay, aglablabos dan. Addan tulat tamot ti aldaw da. Saan lang amay may sa ti aldaw kunak tumat? Ay wen, day tati kanayon mo nga ikarga iti panunot mo. Saan laeng amay may sa ti aldaw, Lani? Kan, saan nga amin agundaway kat kukwada? Bakit? Anya
Anya nga tano lumaban na. Ha? Kasano alumaban ka manan kat naabak kamat idin lakay? Saan arumbang ang mapukawan ta itinamnama bakit? Kat adakan ka Wan bakit? Pay-paysuk man ti lumaban ita. Anya ti ammom, no itatigundaway ko ang mga abak. Ken numapasamak da ita. At danton tinayon ti income, ken makagatangak to iti baro alugan ko. Anya? Wan bakit? Saan nga imposible mapasamak da ita? Iso nga inton bigat madlaeng, inak-ag-file iti COC. O sige, suportaran ka iti dayta a planom lakay. Pakawanam. Asino nga ta tinamnaman na magibutos kin kwa na bilang laang. Day tangarod angkal, kasla agu uyong. Nagiinom da kano nga raw di kalman ni Jetresina ni Pureng. Nakuna kano ni Dino nubilang tamangabak. Amang iruwar adagaw sa tibaro arugan. Kayat nasawan, serkan na lang ti politika, tapno agpabak na. Ay nagdakas mo na panggap angkal. Dakas sa talaga ti panggap na. Sa bagay, amin na dakas sa panggap, kat saan ngagbaligay angkal. Ay wan, husto kay ti dayta nga imbagambag. Amin na dakas sa panggap, kat saan ngagbaligay. Nang runa, ta idipay, kat ado ti inap-apakin nagararamidan na iti dagas. Duwada nga agasawa. Nagturod nga rod angkal alumaban. Ala, para makita, inton umay nga eleksyon. Isupay at dapay laganas na alumaban, kat ammo na itibagi na nga ado tinapasaktan da nga agasawa, kan adon tinagar-aramidan da iti saan anasayaat. Anya laki din. Yung sa bagay, mangnam na madalata iti milagro. Miracle iso, ay, pakanawam. Anyat ammo tayo no agmilagro kat mapagasatan ang mga bak. Malay natin. Oho, jaklapatyan man. Iti kasjay a kinalastog da, kan kinapangas da iti publiko. Imposible akayat ti tao nga agturay ti kaskan kwa na. Wun, maabak day jay. Maabak kumakit di Sapay la kuma. No mga bakday jay, sigurado nga ad-adda alumastog da nga agasawa. Ay sigurado day itanto pay laeng asaan anangabak. Kat nagrurutap ti kinalastog da. Nakarkaron tulangan ano bilang tamangabak. Anya lakit din. Ay, makapanerbiyos. Ni, apay anak ko nam dayta. Wan tama ka pa danagmat ngamin. Kasano nga tano saan ang mga bak ni Dino kas board member. Ha? Sapay nagdakkel ang tigastos mi manipod ng rugi ti kampanya. Nagkurang pa iti budget mi. Kan nakautang kami ti agduduma kabagyan nila kaiko. Kasta ka di. Ay kat talaga kasta. Ngam awan ti rumbang apagdanagam. No amom iti bagim nga awan tinapaspasaktan nyo tiriknada. Anya? Ti kayat ko asawan. No amuyo iti bagiyo anagbalin kayo anasayaat. Kan, no ammo ti tao at ti idardariragyo kat ti panagserbiyo kadakwada. Awan pagdanagan nyo. Si kakit di mat, tila sasawam. Ingka man lagtrabahon. Salpag ka. Anya? Manulaang nga aldaw, panagbubutosan ngam kastapay lang ti bagbagam kanyak. Ad-adala ang ama istresak din ka. Panaw! Nagturad ka matin anang ibagay ti daytakan ko na. Naturadak tay sumatipod no. Ay, sapay la kuma ta maabak. Sapay la kuma. Maabak ka talaga dayjay. Danag mun aya. Tapno ammom, ado ti mangibagbaga asapay la kumata maabak. Ha? Ammo nga minti kaadwan, ano bilang man tamangabak, sigurado amang ibadek da iti pada na tao. Ad-adda abo mabati pa nagkita na iti daduma a tao. Ngam kasla sinigurado damot ang mga abak da kano. Iso kano mo, ti mangibagbaga nga ado ti suportado kan kwa na. Anya? Oho, jak lapat yan dayta. Mamati aktulaang numalpas ti panagbubutos ket mga ba. Anya lakit din.
amin dagiti bannog bakit. Awan, sa anak pag-asatan. Saan pa'y siguro nga itatigundaway ko? Lakay, kasanong dagiti nagdadakkel agatad nga inututang ta iti agduduma ta tao. Day tangarod ti pampanunutag. Parikot ko no sa dino ti pangalaan iti pagbayad. Kan parikot ko no kasanumanan amang rugi. Kasano da ito yan, lakay? Napanmat amin na kwarta iti pa nagkakampanya. Siniguradok ngamin ang mga abakak. Iso nga inroar ko amin na savings. Kan nakautang tapay. Parikot itano kasanon. Nyangay nga rod. Kat isumot ti resulta. Tinamnamaak nga ag numero 1 ak. Nagbalin mat adwa nga 1. 11. Una yan. Mala, gusto lakay. Addan tulat na. Saan pa'y nga ita? Magdangla ka na. Wala ka nang magagawa. Magdangla ka na. Natalo ka na. Natalo ka na. Wala ka nang magagawa. Magdangla ka na. Naabak na. Abak mayat. O sige, mayat, idita mo ta i-reels mo man. Ay, wala nang. I-release ko na talaga. Ang mga ag million views. Nang runa ita, taado tinagpapangas anaabak iti politika. Ayun, nang runa jay am-am tayo anaglastog, anagrurutap ti kinalastog na. Nagpangas, ngam naaba mo nga rod na. Nayunak man dahito iti music ngagkat-katawa. Sakbay ko nga i-post up no funny, ha ha ha. At dapay gayam dyan in my deck iti Facebook. Kunak ijay, no nagrugit ti panggap mo alumaban iti politika, maabak ka talaga. Saan ka nga agbaligi kunak ijay? Adda agbaligi, ngam apagdarikmat. Ala, adda manen amang ngirnadda. Sige, ipos mo, tamagasangan tagsili, salbag kit day. Nay, root mo day tanggal, napay data. Uray lumakaya kon. Agpapansina mamma iti Facebook. Ha? Agpapansay. Anya tigad mo sa unanggal? Agaramid man iti reels ko. Ta i-plaster ko man data cellphone ko. Aday ta. Na-plaster ko. Anya? Alang nga tanggal. 1, 2, 3, go! Dayto, ikadangla! Wow, dangla! Para ka dagiti saan anapagasatan ita. Agas dagiti ngiwat. Anapasma anang ipukpukaw iti madamati kampanya. Kan nagkarkari abaro-aro pa. Baro anamnama. Dayto, iti para ka na kayo. Dangla! Wow! Dangla! Anya? Wow! Anyat makuram. Mayat ka mo lang. Anya laki din. Maya tanggal. Ala, miksa mo. Tay post mo. I-reels mo tanggal. Sigurado, ag million views na ita. Anya laki din. Uy na! Kiyawanan ba'y na babae? Kunamlan asino nga agpupos iti kakastoy. Ha? Masino day ta? Kan, anyat impos na aya. Agasam man! Magdangla ka na! Natalo ka na! Kun-kuna naman tan iti post na! Anya? Inton kun pagsasawak lang arod. Awan matkit di atin naganan na dito eh. Ngam amok adata ti patpatamaan na ti awanan bay na babae. Una yan day alani. Tila ipupos namat. Nagpadada iti day alakay. Asino alakay? Nilakay Pedring Agasam mat. Kat kuna namat iti reels na. Daytoy kat dangla. Para kadagiti saan anapagasatan ita. Ha? Day tamat ti kunkunana. May sama talaklakayan. Anya? Addan to aldaw dadag kita. Intun bigat mo't laang. Mapanak ije balay na. Ay sus. Saan anasaya tayo nga aramid na. Nay, apay kasta una iti panag-react mo iti reels ko. Kat saan ka nga naganan Saan man? Ngam ang muklatan asyak ti patpatamaan nyo. Oo na yan. Oray na abak ka.
No ammom iti bagem ang nagbaling kalataan na sayaan. Saan ka kumaa basta-basta mapaspasagidan? Wano masaksakitan ni Danyaman amaboy buyam iti sokmed. Anya? Iti dayta nga inaramid mo. Kaslamla ipakpakaam mo agilti kalaunay. May papan iti politika. Awan innaganak iti dayta nga impuskaw. Kat adamot thinking ka. No nasair tirik nam. Awan bibiyang kaw. Uray si Kalani. Apay, anya lo unay dagitiin ka impupos iti Facebook. Ha? Dangla! Kas kada, naabak! Apay, asino ti patamaam? Siyak? Ne, apay akas tamot ng tibagbagayo manong. Kat awam mo ti inaganak ija impose ko magdangla ka na. Wala ka nang magagawa na talo ka na. Kunaklaang mat. Ah. Awan mo ti imbagak ada kayo dayjay. Anya? Agungot kayo, ano inaganan kayo? Wano agong ungot kayo, gaputa guilty kayo unay. Ah, Amuyo iti bagbagiyo adakas, tinararamid yo iti tattao kasta ka day. anya ka din dagitang ibagbagam. Oho, di kayo man aging diding awan amuyo. Isukit di anaabak kayo at tipanggap yung amin, kat agpabak nang baban iti kwarta nga da iti gobyerno, ang nagtaod ka iti buwis ti tattao. Anya? Isu nga uray awan nagan yung kadagiti mabuyboy ayo iti Facebook. Kat ag-asum kayo, ada kayo ti patpatamaan. Nga uray saan, taamuyo iti bagbagiyo dayta. Tandaanan nyo saan nga amin nga aldaw kan gundaway kat kukwayo. Ay, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.